Maayong adlaw kaninyong tanan. Karon, ato ang tukion ang usah talagsaon kaayo nga panghitabo sa kasaysayan, ang protestanteng reformasyon. Karon, i-imagine ninyo niha, usa ka panahon nga gamhanan kaayo ang simbahan, unya ang Biblia aw sinulat pa sa Latin. So, ang ordinaryong tao lisod gid kaayo makasabot. Apan sa tunga-tungaanin tanan, naay usa ka tawo nga kalit lang nawala. Ug ang iyang pagkawala, imbes nga mopalong sa kalihukan, mao na hinuoy boom, nipasiga sa kalayo sa revolusyon. Unsaon to pagkahitabo, ato anang sutaon. So mao ni ang atong pangutana para karon og mao gid ni ang sentro sa atong istorya. Unsay may dangatan sa usa ka dako kaayong kalihukan kung ang iyang pinakasentrong leader kalit lang mawala sa pananaw sa tanan? Unsay sunod? Ug kini dadunan ta kamo dito sa Alemanya. Didto ang kalit og misteryosong pagkawala ni Martin Luther nakapakugang jud sa tibuok nasod. Kalibog og kabalaka ang gibati sa tanan. Grabe, diha-diha dayon, mibutog yun ang reaksyon sa mga tao. I-imagine ninyo ang tibuok nasod, murag na shock. Mikuyanap ang murag usa ka balod sa kasubo o kasuko. Kay para nila, ang ilang bayahan ang ilang tigpanalipod, gipatay. Mauna ilang gituaon, gipatay sa iyang mga kaaway. Apan dinhi na gyud magsugod ang pinakakatingalahang parte sa istorya. Ang iyang pagkawala, wala gyud makaguba sa kalihukan. Sa pagkatinuod, sukwahi pa, ang eksaktong baliktab ang nahitabo. So tan-awa nato kung giunsa ni paglambok. Karon, tan-awa ra gud ni. Klaro kaayo ang dakong kalainan. Sa sinugdanan, ang iyang mga kaaway, party-party, nalipay kaayo sila. Pero, kadiyot ra, kadtong ilang kalipay, nahimong grabeng kahadlok. Unya ang iyang mga sumusunod, baliktad pod, gikan sa grabeng kasubo, nahimo kining determinasyon. Usa ka dasig nga dili na gid mapugnong. Misamot ang kalisang sa mga anas sa gahom nga usa nila misinggit yud aning desperado nga panawagan. Grabe no, nagpakita lang ni kung unsa kadako ang pagbalit-ad sa sitwasyon. Mas nahadlok na sila sa pagkawala ni Luther kesa sa iyang presensya. Ug mao ni ang resulta. Ang kalihukan wala lang kay nabuhi, apan misamot pagyud kaligon. Kadtong mga ordinaryong tao, sila na mismo ang mibarog. Mibati silag bag-ong responsibilidad. Dala ang determinasyon nga ipadayon ang nasugdan bisag unsa pay mahitabo. Samtang naglibog ang kalibutan kung asa siya, si Luther yaya nagtago. Ug dito sa iyang gitaguan, hilom siyang nag-andam sa pinakagamhan nga hinagiban sa ilang kalihukan. Ugma o kini, iya diyang gitapos ang paghubad sa bagong tugon sa pinulungang Aliman. Karon, dili lang ni ordinaryo nga libro ha, instrumento jud ni sa revolusyon. Ang tumong, ang kahibalo nga kanhi para lang sa mga klero, karon maabot na sa kamod sa tanang tao. Og ang epekto sa pagpagawas aning libro ha sa publiko, murag jug bomba nga mibuto. Mauni ang nagsugnod sa usa ka tinuod na kalihukan nga nagikan jud sa mga ordinaryong tao. So unsaon man to pagkaylap? Naa sila gitawag nga mga colporteurs. Kinsa man ni sila? Sila ang mga isog kaayo nga tig-apod-apod og libro. Dili ni sila ordinaryo nga delivery man ha, andam ni sila musugal sa ilang kinabuhi. Nagbakta sila gikan sa syudad padulong sa mga lagyong baryo. Nagdalaan ning mga libro nga sa tinuod lang mag-usab sa dagan sa kasaysayan. Tungod nila, namugna ang mga suod nga panagtapok aron magtuon sa tibuok nasod. I-picture ninyo mga ordinaryong tao, nagpundok sa gabii, ug sa unang higayon, nadungod nila ang mga pulong ug ideya sa ilang kaugalingong pinulungan. Nindot kaayo, di ba? Ug kini ang misamput sa usa ka talagsaon nga pagbalhin sa gahom. Kalit lang ang mga yanong mamumuo, mga sundalo, bisan mga babae, makahimo na sa pagpakiglantugi bahin sa teolohiya, batok sa mga pari ug mga eskular. Ug kasagaran pa gyud sila pa ang mudaog. Gipakita nila ang gitawag sa tinugdan nga makaulaw nga pagawalay alamag sa mga kadagkuan sa relihiyon. Siyempre, misulay ang mga awtoridad sa pagbatok, pero ulahin na ang tanan. Ang mga liso nga gipugas ni Luther, mitubo na naanto sa usa ka butanga, dili na gid mapugnan. Gibati sa mga tao nga nakakita silag butang nga nakapuno sa ilang kalag, mao nga ilang gitalikdan ang daan nga mga tradisyon.
Ug ang katingalahan, sa matag pagsulay sa pagsumpo sa kalihukan, mas nakatabang pahinuon kini nga mukaylap og mas lapad ug mas paspas pa. Busa, kining tibuok na istorya o sa kaistorya sa pagkawala, sa kabalighuan o sa revolusyon. Nagbilin ka nato og usa ka gamhanan og importanteng pangutana. Unsa kadako ang kausaban nga mahimo sa kalibutanon kung ang informasyon o kahibalo ana nagid sa kamot sa tanan?